Usa ka person with disability ang patay human apil sa sunog sa Lagong Long, Misamis Oriental. 8 ka balay ang ugdaw sa maong sunog. Samtang usa ka simbahan ang naugdaw sa Zamboanga City. Ang detalye sa report ni James Pauliap. Pasado alas 7 sa gabi adlang Biyernes, miulbo ang dakong sunog sa barangay Kauswagan, Lagong Long, Misamis Oriental. Paspas ang pagkatay sa kalayo, tungod gama lang sa light materials ang mga balay ug kusog pa ang hangin adtong tungura. Sumala sa BFP, nagsumikad ang sunog sa panimalay sa usa ka florita kapol. Pag umanyag luto sa kuan sa panihapon, nilakaw siya na sa katol. Kay rural nga setting sir ba, pag umagkaon, tulog nga sila ram sa duha. Nagsusturya sila sa tindera sa tindahan. Pagbalik niya dito, gilibutan na sa kuan. Kalayo ang iyang bata dito sa kwarto. Sumala sa mga nakakita nga sa kwarto kuno nga bahin sa anak ni Florita nagikan ang kalayo. Kinsa usa ka person with disability. Hinungdan nga wala kini nakagawas og naapil kasunog sa ilang balay. Posible sab kuno nga nagdula kini og posporo tungod aduna na kunoy susamang insidente kaniadto ang maong lalaki. Sa kinatibukan, 8 ka mga panimalay ang naugdaw sa sunog ug 16 ka mga banay ang apektado niini. Mitala sab kini og 84,000 nga structural damage samtang padayon ang investigasyon sa kabombiruhan aron masuta ang hinungdan sa sunog. Samtang sa Zamboanga City, ugdaw sab kining simbahan sa Good Shepherd Church sa barangay Upper Calarian, Zamboanga City. Sa kadako sa sunog, miabot sa second alarm kung diin anaa sa 8 ka fire trucks ang mitabang sa pagpalong sa kalayo. Gani alas 6:56 sa maong gabi, gideklara na kining fire out. Gidudahang nagsugod kini sa kisami sa kwarto sa caretaker sa maong simbahan. Magkakandak pa rin tayo ng follow-up investigation po. Kukunin po yung mga statement kung mayroon pa po tayong ibang nakuha which would help the investigator to identify the cause. Tapos yung mga kung saan talaga nagsimula, kukuha rin po tayo ng mga samples doon, ng mga wiring, most probably na baka doon nagsimula kasi kasiling po. Pero ngayon, hindi pa natin masabi kung sa electrical ba siya o other source. Gibana-bana nga nasa 3 million pesos ang danyo sa maong sunog. Hinuon sumala sa parish priest nga si Father Danilo Bustamante nga karaang gambalay na kini. Gani, nagpatukod na sila og bag-o ni atong tuig 2019. Malipayon og mapasalamaton kuno gihapon sila tungod walay naangol sa maong insidente. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Pauliap para sa One Mindanao.